higala. Niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Dawatan niyo. Kwintas nga may bitay. Oh, dawatan ni. Kopti. Ma'am. Pasabtan ko na ko, ma'am. Muram ko gikulbaan, oy. Mahadlok kang mugunit ini akong kwintas nga verbina. Dili man. Pero Pero unsa? mahimo bag sultihan ko ninyo kung kinsa ka ng Luis nga inyong gisangpit ninyo nako? Una na ko dawaton ka ng maong kwintas, ma'am? Ha? Kinsa mo ka na si Luis? Siya ang tagihan nining maugbay. O puparihas siya karimo og dagway. Lo, Mao ba? Parehas mig daw? Ha? Tisuyon sa dinang kanang Luis day. Kay tisuyon mo ko. dili ikaw si Luis. Lahi ra ka ni Luis. Wala? Ang to siya, sir? Lolo Elmo ang itabot nako. Naunsap to siya, lo. Parihas ka og naw sa ako agawon nga iyang hindi gugma. Ha? Lalakaw na. Dadanak ng usa ka pitsil nga tubig sa imong abuhan. O papasa sa imong hunahuna ang bahin sa akong agawon. Dili siya si Luis. Lahi ra sila. Parehas lang silang naong. Pero dili siya si Luis. Bay! Uy, ni aram na kadaari di ay. Ding, dili siya si Luis. Lahi ra siya ni Luis. Ha? Pero, bay. Buotan na ako, Luis. Lahi siya na nasusod sa bahay. Musulti di yung tabitaw ko nimo. Nga di gisa si Luis. Kay, maglako-lako siyag adlaw. Yang katus Luis, gabi raman. Nya, di pagi jaong mo. Pero nga parehas man sila naong ni Luis. Naato lang yun, bay. Naato nga pres lag dagway. Pero, medyo lahi-lahi ragid bay. Lahi man silag buhok. Mubo man tong buhok ni Noel. Samtang si Luis, may pagkakulot ang buhok ato niya. Kuto pagi sa baga. Bay. Kalimti na lang to abay Luis na ko eh. Kalimti na lang to siya. Nahimo na taon tong abo. Di na itong mabuhi o balik bay. Ding, nalain na gyud ay kuno. Lain mo lang. Seryoso lang ika. Sukasaw na. Ha? Sukasaw na. Miabot ang imong Luis sa imong kinabuhi. Ha? Di nakasadya. Ha? Bay. Move on. Move on taon. Kalimti na si Luis. Ay. Ganong nagsiki kang maghangad niya ng dakong bahay sa ibabaw? Wang nga, Lola. Di naman muwa sa kung nahuna ang naong ni Ma'am Tinay. Bisag bati siya ngan, pero wapa mo siya. Type na ko siya, Lola. Unsa? Nagbinag-o ka sabda. Karon pa ko makabati nimo kami sulti nga duna kay nagustuhang babay. Aw, yung nanam yung kinabuhi, Lola. May tukbang panahon. Balak to ha? Balak! Naman di ay si Helen. Wala si Helen, Lola eh. Mag-minimum ko na siya Amerikano kay dollar. Di masadun ako siya, love. Ay, Noel, ayaw kayo binuhangi ang atong agaon. Ayaw yun nagbinuhangig panghuyab. Kay tingalig mapapatas trabaho. O di oras tudong. Luis,
man hitabo ah. Ngano parehas mamugnaong ni Noel? Ang iyang mga mata. Ang imong mga mata. Ang iyang ngapil. Mao sa bang imong ngapil. Ang tanan siyang naong. Mao gyud ang imong naong. Nga naman, Luis. Pero, lahi siya ni mo. Lahi siyang manulti. Mula siyang yabag. Sarap eh. Nakaboy ko sa iyong pamahaw. Nakalimuang doon ka na. Pero oy, kiling usa Oy, tinay, ganong naginuktok naman sa gadas kananan. Wa man la. Wa ka ganay sa kong giluto. Naibaw kong lami ang imong giluto, lo. Basta magkaon ng tambok Lami, ka, lami yung tambo ko lalo. Masuyo, bro. kaluon. Magmahay ka gabay. Hindi ka mukha na yung humba ni Lolo. Mahay ka pagkaluto. Lami ko na. Kay buko-buko man na ni Noel. Ay, nawadi ako, Lolo eh. Samtang ka, Ulol. Ay, pag binuang niya, doon ka, Ulol. Kaon nagmayo eh. Kaon ko, ha? May nanuktok ko. Bahay mo musod? Ayaw ang takong tubig? Sod lang, Noel. Titigin niya mukha ko. Sa tubig lagi pang iyon, film eh. Bay, kaon diri, bay. Murang di ka mukhaon, da. Ah? Kaon diri. Kaon din dong. Lami itambok ko. Salamat. Nakakaon akong tinughong. Magkuha na akong tubig, ha? Mayong buntag na diha, Ma'am Tiny. Okay, Tiny. Ibugal-bugalan ko ni mo. Nga nagitawag mo ko ni mo, Tiny. Bugal-bugalan, no? Ay, sorry, ma'am. Cute, manggod ka. Sa magtuon mo na ako. Ulmigas. Yes, Tinay, asa man ka, oy. Huwag pa man ka mahuman og kaon. Sorry kayo ninyo, ha? Sorry, good. Sige lang. Di na lang kumuso din og usab. Basta na as Ma'am Tinay. Tinay. Hoy, Noel. Ikaw ba? Piliin ang imong inisulti ng abay Tinay, ha? Piliin ang imong isulti niya. Kay, nabiyas kagulanan akong bay Tinay. Kay pag-utaw na naman yan, ha? Ha? Ay, sorry. Sorry na good ninyo. Pero, kinsab din namatay. Si Luis, ang iyang uyab. Sige, lakaw na. Dadarang usa ka pitsel sa luyo. Og, ayaw na pagsodin eh, ha? Olo? Bugal-bugalon siya. Lahir ka siyang Luis. Sa unsaw na batasan, lahir kayo. Naong rin parehas. Kadihan na bagulbul man ka. Galon? Unaw sa mga kadihan. Asa man kadinay? O dali naman kay kamasuko. Ang angla. Bugal-bugalon mo kayo tutuhan, ha? Nagkabatig ka, ha? Gitawag ko niya, Tiny. Di ba na bugal-bugal? Ay, suho. Ang makakasabot. Nagpagkatawa naman to siya. Ada! Way lami ang kumidya. Uy. Ayaw kalimot tinay ha nga sa una. Parehas kag sinultihan na Noel. Ngayon siya pa may parehas og naong ni Luis. Ngalahi mo siyang batasan. Uy, nayabag na ka. Uy, dili mo mahimong ikumpara ang usa ka tao sa laing tao. Kada magkani kaluha, dili magina parehas. Pero makalagot siya. Nga saman, sabay una-una ni mo. Nga lagi siya may parehas og naong ni Luis. Nga wa man siya batasan. Pesko pag manulti. Ay, Noel, ayaw nagsuod sa dakong baya. Misulti ka na ko si Ilmo. Nga init pagbuot ni mo si Ma'am Tinay. Ganong inita mo ko niya, lo? Naahan naman unta kung makita siya mo katawa. Ipahon siya man ka na ni mo. Nga naamang kuno na kagulanan. Matud pang Ilmo. Yeah. Ay.
Tinuod ba gyud nga di ka si Luis? Ha? Oh, nga nung inyo magong dudahan nga ako ka ng Luis? Nuwil lagi taon ko ba yun? Uy, nuwil. Kung mao na. Ayaw nagpaduol ni Bay Tinay. Ha? Kung dili pa siya ganahan nga muduol ni mo. Nga nung nasuko mo siya na ako ba Nung tingali siyang uyab nga parehas ni mo nawong. Tinood ka ba Parehas kong naong sa imo yap? Siyak balik yung istorya na ako. Parehas lagi mo naong. Ang barog. Ha? Ang barog. Barog tarong. Barog tarong. Barog. Sige. Kana. Nana. Taron ako barog ha? Ay, pagtingog. Ha? Pangisi. Magseryoso di ko? Magseryoso ka. Magseryoso. Og, tanaw na ko. Kanang pinaluoy nga mga mata ba? Pinaluoy. Sige. Ana? Kana! Wala! Ikaw na gyud si Luis! Kung dili ka mo tingog kung taas kag buhok, Luis na gyud ka! Uy, mao ba? Bay. Unsa mo din na si Luis? Kanas Luis, kuan. Bay! Gusto ko yun! Saan mo kagalit lang sa mga niyo eh! Saan mo doon taas? Kuha ang isa tuwa o ibutang di asto nga sardin. Nga ginempyuhan mo, Noel. O ikaw nande. No! Ayaw patakag ukab. Anong baaba ni mo? Ay, sorry ulo. Si Tinay lang ang may katungod. Nga muhisgot kang agawang Luis. Si Tinay lang. Ang nangagikinahanglang ilubong sa kalimot. Unsam ko Di man mawa sa kung nahuna si Ma'am Tinay? Hoy! Noel! Naunsa ka man? Ngano ka, ha? Alas 10 na sa gabi, Dodong. Wa ka pa matug. Lula, naunsam ko. Kay naunsa ka man di ay. Sigurado na ko. Na love at first sight yun ko ni Ma'am Tinay. Unsa? Hoy, Noel. Kalimti ka ng imong gibati, ha? Kalimti gayod ka na.